Ako rin kikilig-kilig din. Hi guys! Welcome back to my channel. So, karon ga video kay makita man niyo sa atong title no kung siya atong buhaton. So atong buhaton karon is kung sa Tagalog pa Jojoa o Tumahin. So Bisaya, so Bisaya man karon, amigo o uyabon. So lain dagang storya guys. Lingaw jud ni lingaw. Ako ra gyud usa diri guys. So naglista ra ko bangan, nagkuan ra ko kanang kuan sa Google kung kinsang mga male Pinoy celebrities nga ninggawas dito may akong gilista. So pwede dagang storya guys. Exciting kayo. So ako ra diri maglingaw-lingaw ra ko diri ako no. Ako ra yung katawa diri, ako ra yung magbasa diri kinsa or ako yung magkuha kinsay kuan diri. So yeah, please keep on watching guys. 3:28 AM. First nakalista. So first nga male celebrity kay si Enrique Hill. So amiguhon o uyabon. Para nako uyabon kay gentleman siya and cute. Dili cute. Guwapo gyud siya, guwapo. May usayaw. Plus Bisaya pa siya guys, di ba? Mga Bisaya, mga kuan jud pero buyag talented. Next, Zanjo Marudo amiguhon. Amiguhon kay si Aw. Si Aw siya labaw na kanang tan-aw ka sa mga salida niya or kanang sa mga guestings niya nga labaw na mga guestings niya nga nasa vice ganda si Aw kay siya. Lingaw gid siguro na siya kakuyo kung barkada ni mo siya. So next, John Lloyd Cruz. Uyabon since ako taga Cebu and siya na sa Cebu karon. Makita na ko unsa siya ka matinabangon sa mga tao labaw na karon nga COVID. Makita jud na mga tao nga mo-picture niya. Then makita nimo unsa iyang gipangbuhat, like nanghatag siya pagkaon sa mga frontliners and responsible jud sa iyang anak. Para ko uyabon kay ano to siya, gentleman, tinabangon, buutan, to di wata kailan mo natuhan pero para na ko lang para na wala akong nakita nila. And favorite na ko siya nga artista basta ano ko na acting. Ano na ganun sa one last chance, second chance nila Bea. Like kayo so basta ka lang kilig-kilig nila ni sana yung nila hindi sa kanila uman sa panahon na kalipan sa muwan banahon sa basta sa utsara or sa kilig-kiligon sa so diba. So next nagana story about the John Lloyd. Pila naman 3 minutes na yun. Billy Crawford bagaro na. So para nako uyabon kay sa una idol kaya nako siya kung sa sayaw o sa kanta kato yung bright lights nagsika bright lights gano'n nadyo ko ato sa akong cellphone sa una dayon wala to siya uyabon. Next, Alden Richards uyabon, cute siya. Wait sa arasan ha. Cute siya, kamausan mo arte, kamao mo acting. Gentleman, labaw na katong aldab pa nga panahon, sikat kayong aldab. And so uyabon. Pag-cute. Next. So next, Ian Veneracion. What? Kupugi siya bisag ko ano oy ganang idaran no. So uyabon. Ayo hili kog kuan girl. Kuan uyabon basta uyabon bisag kinsa basta Ian Veneracion uyabon jud na siguro way tatsa walay kuan sablay. So rason
Gwapo jud. Do nana siya sa age nga mga 40 siguro kapin. Nagyapon siya sa showbiz, active gyapon siya, daghan gyapon mo admire niya. Then basta murag feel na ko family oriented siya. So diba kisa may di ka na ng family oriented. Next, Dingdong Dantes. So kanisan uyabon. Hala, mura man ni uyabon man ni puro giahak. So uyabon. Uyabon kay kana sa ilahang Marian. Family oriented siya. Love, makita jud nimo love kay niya si Marian. Gahiya sa Marian. Uy, sorry Marian. Yan lagi Bisaya lagi uy. So muna siya then maayo kayo mo acting bisan unsa nga kuan type sa salida, comedy ba na or dili, drama ba na, heavy drama ba na siya. Next, James Reid. Amiguhon kay kuan. In love man siya ni Nadine. Pero wata kay baod sa giraso sa katong break sila. Nakita sa ni mga gentleman siya. And kuan sa siya, cute. Ganan ko siyang tingog, ganan mo pang chill-chill na tingog, ana. So, yeah, amiguhon lang sa si James Reid. Next, JM De Guzman. Uy, JM De Guzman. Ko. Sa una pa kinan ako siya crush, cute kanang kato pa ng Batang Ama. Sa to Joselito ba to? Basta tong Batang Ama gani nga kada hapon at nanjud to nako hangtod nga to the point nga na natakdan akong papa ug tan-aw. Dayon ako mangud nga babay, tan-aw na sad kay nindot manggod og story katong Batang Ama niya. Nindot og story ba dayon. Nadyo kay makuha nga lesson. Labaw na karon panahon na nga sus mga kabataan karon lahi ra gyud lahi mga batan-on karon. So moto didto na sunod na mga kuan niya mga salida niya dayon nana sa to siya laing na teleserye nga isubaybayan gihapon ako. Oto, pero uyabon gihapon. Next, Joshua Garcia. Uy, uyabon. Uy, Joshua Garcia. Mga acting. Bisag, kuhan siya ni Julia. Sa baho ko kasabot sa unsay rason sa ilang kuhan break up. Nag-cheat nila or sa basta para na ko kuhan siya. Sa acting lang giniadaan. Okay kayo. And so, moto, uyabon. Next, Matteo Guidicelli. Uyabon kay responsible na siya paninindigan or sa Bisaya pa maruganan. Ibarugan dyan niya si Sarah Geronimo, diba? Kisa may di gustuan ang inana nga murag kanang bahalag against all odds sila or sa ba kanang na mga tutol sa ilang relasyon. Di ko anjun niya labaw na ang mama ni Sarah. Di ko anjun niya gipaglaban dyan niya si Sarah. So kuan sad Bisaya taga Cebu. Uya po jud basta mga Bisaya oy. And sa atong last kay si Daniel Padilla. Kusa Daniel Padilla. Wagi pagduha-duha uyabon jud siya kay kuan kanang balong crush kay na ko siya sa una pa kanang daot pa kay siya na bata pa kayo crush na kaya na ko siya nga mabot lagi ko sa punto nga nagsikog damgo niya. What? Nangato ko no migbit.
nabuang na yung kong Daniel. Akong gallery, puro siya. Akong wallpaper siya. Akong screensaver siya. Naunsa naman ko, ani. Uy, niya. Tanan social media niya. Akong gi-follow. Sa pabagi. Sa pa man, uy, balo lang, uy, basta kay ibog yung kay kong Daniel Padilla, yun. Kung sa good siya, ka na. Gentleman. Diba? Nya. Kung sa siya, family oriented. Nya. Ganahan sa siya siya iro. Ganahan ba kay kong iro. So, swerte kasi kon. Swerte silang dua sa usag-usa ni Catherine. So, bisan pa ginana. Uyabon gihapon. So, wala na siguro. Wala na guys. Nuro to. So, diba, may tagdalingaw mo. Nga ako nalingaw dyan ko sa kong kagalingon. Diri mo akong buang. Ito siya guys. Hope i-like nyo nga video. Comment mo sa ubos kung sa'yo gusto nyo buhato na po. O share, subscribe sa akong channel. Bye! Icon, man, my girl about a 10. I should fuck her in the Benz.